Alright, welcome mga higala. Kumusta? Maayong buntag. So, sa naman pizza 30 sa Agosto, no? 2018. So, welcome. Lain na sa ating episode. Muna itong episode number 13. Ika-13 nga episode. Nining atong programa. Nga gitawag og bagong danag. Kumusta ka tanan? Hinaot nga maayo inyong mga panlawas. Kini atong programa kada kung ano no, kada semana ato ning gidedicate para pag-usbaw sa atong critical thinking, sa atong pagkamatukion nga pangisip ug ang skepticism ang pagkamadudahon para sa atong katilimbang Pilipinhon. Ilabi na gyud kitang mga Bisaya ug labaw pa gyud para sa atong mga kabatan-onan karon. Para ni labi na gyud sa kadtong mga batan-on nga gipangpugos ug pasimba sa ilang mga ginikanan, ipangpugos ug pasilbi sa mga simbahan. Para inyo ni. Ayaw mo kahadlok, ayaw mo kaulaw og tawag sa atong programa. Safe space ni para ninyo, no? Pangutana mo, ipadayag ang inyong mga nahuna, ang mga kabalaka, ug uban pa, kabahin sa mga pagtutuo sa inyong mga pamilya. Anonymous man ta dinhi, no? Ayaw itugan ang inyong tinuod nga pangalan. Ayaw ibutyag ang inyong identity. Wala ko'y pakialam kung kinsa manggaling mo. Naniata din aron pagtuki, aron paglantugi nining mga pagtutuo sa atong katilingban. Ang bagong danag natong nga programa kay internet live show ni siya sa YouTube. Kung diin pwede makaparticipate ang mga naminaw pinaagi sa pagtawag gamit sa computer o cellphone apan walay bayad. Libre kini. So kinsa tong ganahan mo tawag mao ni ang link, no? http bit.ly/Danag TV call. So Danag TV is DANAG TV CALL. One word, no? bit.ly/Danag TV call. So ang atong live show kada semana ni siya matag adlaw nga Huwebes sa alas 7 hantod sa alas 8 sa sayong kabuntagon. So hopefully kung makabangon mo aning orasa, magpreparar ba sa inyong padong sa inyong mga trabahoan, katong mga nag-ilis, nagkaon o nag-drive, no? Mao ni atong programa kada Webes, so pwede mo participate. So doon natin announcements. Number 1, doon na tayo Twitter account. So kung mato mo sa twitter.com, pangitaa ang bagong danag. So usa ni ka word no walay hyphen, bagong danag, BAGONGDANAG, one word sa twitter.com. So pala og follow nato sa Twitter kay mao ni ang atong primary nga pamaagi aron makapahibalo ko ninyo sa mga impormasyon kabahin sa atong programa, no? Twitter.com. Ikaduha doon na sabtay Quora nga account. Quora, no? QUORA.com. So, kung isa tong wala mahibaw, kaning Quora.com, muna na siya og ask.com nga mangutana ka og bisan unsa human ang community mo post sa ilahang mga tubag, no? Doon na sa ni siya blog. So, akong kopyar sad ang blog nato gikan sa blogspot.com. Ako ra sang gikopya pa doon dito sa blog sa quora.com, no? So pangitaan ni atong profile ito kay Juan de la Cruz. Original kay, no? Juan de la Cruz. So pangitaa sa quora.com ang bagong danag, no? So ato dito para pagsangyaw, pag-abot sa uban natong mahigala nga dunay mga specific nga mga pangutana kabahin sa relihiyon ug uban pa na doon natay pipila na ka mga tubag dito sa Quora. So pwede to ninyo mabasa niya kung doon natay makit-an dito nga nindot nga topic aw basin mamahimo pud tato na nga topic diri sa atong live show sa YouTube. Okay, so padayon ta mga higala mga istorya din sa libro sa Genesis. So
So sa milabay nga episode atong hisgutan ang sugilanon ni Noah, no? Ug ang lunop sa tibuok kalibutan. So sa kaning episode ang atong hisgutan ang Tore sa Babel. So pagpamalhin sa mga tao gikan sa sidlakan, nahiabot sila sa usa ka patag sa Shinar ug mipuyo sila didto. Ug naginganay sila, dali maghimo kitag tisa ug ipaagi nato kinig kalayo aron mo gahi. Busa nakabaton sila tisa ug aspalto aron ipatapot ni ini, no, tisa, no, brick, no. Unya mingon sila, karon magbuhat kitag syudad nga may tore nga sangko sa langit. Himuuntang bantugan ang atong ngalan aron dili kita magkatibulaag sa tibuok kalibutan. So nasulat dire, usara kuno, no, kapinulungan ang tibuok kalibutan kaniadto usara. Pansamilabay nga kapitulo, kung atong balikon og basa sa kapitulo 10 sa Genesis, doon na may nakasulat. So unsa man ni kapitulo 10, so mo yung before, no, previous nga kapitulo, versikulo 5. Sila maoy mga ginikanan sa mga tao nga nagpuyo sa kabaybayonan ug sa mga pulo sa dagat. Mao kini ang mga kaliwat ni Japet nga nagpuyo sa ilang nagkalalaing kabanayan ug kanasuran. Ang matag usa nila kapundok may kaugalingong pinulungan. Doon na malagi kaugalingong pinulungan ang mga kaliwat ni Japet. Ato inumduman si Japet usa sa mga anak ni Noah, no? So mao ni ang survive sa lunop kung nahitabo manggaling tinuod do, no. Unya diha pagyud sa unahan sa kapitulo 19, bersikulo 19, kapitulo 10 gyapon ni sa Genesis. Hangtod nga ang ilang mga utlanan nagsukad sa Sidon padulong sa Gerar, hangtod sa Gaza ug paingon sa Sodoma, Gomora, Adma ug Zeboim, hangtod sa Lasa. Mao kini ang mga kaliwat ni Ham nga nagpuyo sa nagkalalaing mga kabanayan ug kanasuran. Ang matag usa ka pundok may kaugalingong pinulungan. Ya diha pagyud sa unahan atos bersikulo 31, mao kini sila ang mga kaliwat ni Sem nga nagpuyo sa ilang nagkalalaing mga kabanayan ug kanasuran. Ang matag usa ka pundok may kaugalingong pinulungan. Uy, doon na say kaugalingong pinulungan ang matag usa ka pundok sa mga kaliwat ni Ham. Unya mausab ang kaliwat ni Sem. Mao ni ang mga anak ni Noah, no. Sa ato pa kaning sa Genesis kapitulo 11 nga kuno usara ka pinulungan ng tibuok kalibutan sayop dai. Ya karon magbuhat kuno sila og syudad nga dunay tore nga sangko sa langit. No, atong balikan nga kini nasubay sa mga totoo ni adtong panahona. Nga kuno dunay firmament, gahi nga structure ang nagatakob sa kalibutan. Daw sama sa usa ka kisame, no? Unya sa maong firmament gipatapot ang mga bituon ug ang adlaw ug ang bulan. Mao ka kung maghisgot dire og sangko sa langit, tungod lang ni kay doon naman sila pagtuo nga dunay masangkuan sa ibabaw sa mga panganod nga mao ang langit. Nga antod karon wa na to nakit, no. Padayon ta kapitulo 11, no, sa istorya sa Tore ni Babel. So kapitulo 11 bersikulo 5. Unya nanaog ang Ginoo aron pagtan-aw sa syudad ug sa tore nga gitukod sa mga tao. Ug miingon ang Ginoo, karon usa na sila kakatawhan ug usara ang ilang pinulungan.
ug sinugdanan lamang kini sa ilang pagabuhaton. Dili madugay makahimo na sila sa tanan nga gusto nilang buhaton. Busa mga naog kita ug libugon ta ang ilang pinulungan aron dili sila magkasinabtanay. Busa gipatibulaag sila sa Ginoo sa tibuok kalibutan ug mihunong sila pagtukod sa syudad. Babel ang ngalan sa syudad kay didto gilibog man sa Ginoo ang pinulungan sa tanan tao ug gikan didto gipatibulaag niya sila sa tibuok kalibutan. Nanaog ang Ginoo. So kani atong i-presume nga nanaog gikan sa langit. Nga naman di ay. Dili siya makita sa ubos nga kinahanglan pa siya munaog. Nya kani pod sukwahi ni siya sa ideya nga kuno ang Ginoo omnipresent. Diba? Present everywhere. Apan sa maong sugilanon gikan sa langit ang Ginoo nga minaog aron sa pagsusi ug unsay nahitabo sa kalibutan. Unya karon, mingingon daw ang Ginoo nga sa dili madugay makahimo na ang mga tao sa bisan unsay gusto nilang buhaton. Dili ba nga ang Ginoo man ang naghatag og mga limitasyon sa mga tao? Dili ba siya ang nagmugna sa mga tao? Doon na siya mga limitasyon sa mga tao. Sama sa dili ta makalupad, nga mamatay ta, no? Dili ta immortal, nga kutob lang ta 120 ang edad, no kuban pa. Apan sa sugilano nato dinhi, nabalaka ang Ginoo. Nga basin kuno makabuhat na ang mga tao sa bisan unsay gusto nilang buhaton. Yahuman miingon ang Ginoo, mga naog kita. Daghan gid lagi ni sila. O di ba ka, basin mga ulipon no sa Ginoo ang iyang giingnan. Kunya gilibog kuno nila ang pinulungan sa mga tao. Ug mao nga wala na sila nagkasinabot. Ug naundang ang ilang construction sa maong tore. Ug mao kuno nagkatibulaag sila sa tibuok kalibutan no. Kani nga suglanon kita nato nga mao ni ang attempt no sa tagsulat sa Biblia, nagsulat ani nga sugilanon aron pag-explain no kung nganong dunay lain-lain nga mga pinulungan ang Ginoo. Ang Ginoo, ang tao, ang mga tao, sa Ginoo, ang mga tao dunay lain-lain pinulungan ng mga tao. Apan baga man kayo ang ebidensya no nga ang pinulungan sa tao naga-evolve, nag-usab-usab uyon sa panahon. Makita nato ang pag-evolve sa pinulungan o apil na ang pagbuak o pag-separate sa usa ka pinulungan ug may munduha o tulo o sobra pa no. Yadugang pa ang pinakakaraan nga ebidensya sa sinulat no nga lengguwahe, written language, nakaikayan dili sa Babylonia kundi didto sa Egypt. Napitsahan og around 2600 BCE. Dili magyud tingali nato matugkad no kung giunsa pagmugna sa tao ang pinulungan. Apan instead nga maghimuhimo lang ta og bakak nga mga istorya as explanation. Ayaw in taon, unda nga in taon na ninyo ay. Ang sakto nga tubag din kay ambot. Ambot sa langaw kung diin gikan ang lain-laing pinulungan sa tao. Atong tugkaron, atong estudyuhan, pero dili ta maghimo-himo og mga bot-bot ay. Ang paggubot sa Ginoo o mga Ginoo baka sa pinulungan kay murag daghan mo kuno ni sila. Ang paggubot nila sa pinulungan sa tao nagpakita lamang no, nga ang Ginoo pwede nga maka-interfere no, makahilabot sa kalibutan. Sa kani nga example nagpakita nga ang Ginoo nagmugna og kalibog, confusion
Apan kung muambak ta sa New Testament, mo man hilig no sa mga nituon ini nga sige ambak-ambak sa lain-lain parte sa Biblia. Kung muambak ta ngadto sa 1 Corinto kapitulo 14 versikulo 33 no sa may gisulti diri. Kay ang Dios dili Dios sa kaguliyang kundi sa kalinaw ug sama sa tanang mga simbahan sa katawhan sa Dios. So for God kuno is not the author of confusion but of peace, as in all churches of the saints. So klaro kayo no? Nga dili ni pwede tinuod ning duha. Usa ra gyud ang sakto niini kay sukuhe man. So unsa man gyud ang Ginoo sa Biblia, Dios ba sa kaguliyang o dili? Sa atong kalibutan karon, klaro kayo nga ang nahiuna, no? Ang sakto ang nahiuna nga ang Dios sa kaguliyang. Nga ang Ginoo sa Biblia, no, tungod gilibog ang mga tao, no? Ang mga tao, di ba? Katong mga nagtamod sa Biblia, pulos nagbasa sa maong libro, apan lain-lain ang interpretasyon. Kada usa ming angkon nga sila ang sakto. Sila ang tinuod nga simbahan. Klaro kayo, no? Nga dili panaghiusa ang gidala sa Biblia, kundili ang kaguliyang, kalibugan, confusion. Sa pipila kay gayon ang Ginoo ming kanaog sa kalibutan, ming interfere sa mga tao. Mao ni ang nakasulat sa Biblia. Wala kita masayod kung tinuod ni no. Mao na nagisulat diha. Apan klaro kayo nga ming undang na og interfere ang Ginoo sa kalibutan. Wala gid siya nagpakita sa katawan. Dunay mga tao nga moangkon nga kuno nagpakita nila ang Ginoo, ning istorya nila unsa pa. Ngano man kuno nga motuotan nila? Ngano man gyud kuno nga magsikreto-sikreto og hungong-honghong ang Ginoo aning mga tawhana? Unya human lain-lain pa gyud sila gibutyag nato. Mura mag obvious kayo nga himo-himo rani nila. Human atong padayon dire. Genesis kapitulo 11 bersikulo 10, ang mga kaliwat ni Sem. Mao kini ang mga kaliwat ni Sem, duha ka tuig human sa lunok, sa dihang usa na kagatos ka tuig si Sem. Nakaliwat siya og lalaki nga si Arphaxad. Unya nakaabot pa siya og laing 500 ka tuig ug nakaliwat na siya og uban pang mga anak. Sus, ano yan nasab, no? Ang pagkabanga, pagka-incompetent sa editor o sa author nining maong libro. Ibalik na po niya saysay ang kaliwat ni Sem. Humananig kutlo sa milabay nga kapitulo, sa kapitulo 10. Niya karon gibalik na po. Kundi ni obvious no nga nagdanghag ang authors o ang miambit o sulat o bakahan ni edit na ining maong libro ambot unsa na lang. Si Sem kuno nakaabot na sa 500 ka tuig ang edad. Di ba gilimita naman tos Ginoo nga before pa no sa nahiuna sa Genesis nga 120 na lang ang edad sa mga tao. Pero yun, versikulo 12, kapitulo 11 ka po ni Genesis. Sa 35 na panuigo ni Arphaxad. So, Arphaxad, mo na yung liwat ni Sem. Nakaliwat siya lalaki nga si Sheila. Mora ni lalaki nga Sheila, no? Unya, nakaabot pa siya og laing 403 ka tuig ug may lain pa siya mga anak. Sa 30 na sa nga panuigon si Sheila natawong iyang anak nga lalaki nga si Eber. Matao si Eber, nakaabot pa si Sheila og laing 403 ka tuig ug may lain pa siyang mga anak.
Sa 34 ng panuigon ni Eber, may anak siyang lalaki nga si Peleg. Human mataw si Peleg, nakaabot si Eber og laing 430 ka tuig. Kung nakaliwat pa siya ubang mga anak. Sa 30 na panuigon si Peleg, nakaliwat siya lalaki nga si Rio. Human mataw si Rio, nakaabot pa si Peleg og 209 ka tuig ug nakaliwat pa siya ubang mga anak. So ato ning basahon no, na si Rio anak nakaanak ni Peleg. Sa nataw si Rio di ay anak siya ni Peleg. Si Rio nakaanak ni Sirog. Si Sirog nakaanak ni Nahor. Human si Nahor nakaanak ni Tera. No, timan kung abantay puros nila lalaki no, puros ngan sa lalaki. Kulay anak ng babae so yun sa kanila pag ano sa may ilang pangasawa kung puro lang lalaki ang ilang mga anak. Anyway, so hanto na abutan ni Tera. No, versikulo 26. Sa lapas na sa 70 ang panuigon ni Tera, nakaliwat siya lalaki nga si Abram, si Nahor, ug si Haran. Yaman mo ni mga kaliwat kuno ni Tera. So ang kaliwat ni Tera si Abram, si Nahor, ug si Haran, no. Si Haran mao'y amahan ni Lot. Haran, no. Ug si Haran namatay didto sa iyang lungsod nga natawhan nga mao ang Ur sa Kaldea samtang buhi pa ang iyahang amahan. No, nag-una pa siya kamatay sa iyahang amahan nga si Tera. Nangasawa si Abraham kang Sarai. Ug si Nahor nangasawa usab kang Milka. So timan si Abraham ug Nahor mga nagsuon. Nya kinsa may gipangasawa ni Nahor? Si Milka. Nga anak ni Haran. Kinsa man ni Haran? Igsuon ni Nahor. So yang gipangasawa ang iyahang pangumangkon nga babae, no? Wala anak si Sarai kay dili man siya makapanganak. So may suwat diri. Gidala ni Tera ang iyang anak nga si Abram, ang iyang apo nga si Lot, nga anak ni Haran, ug ang iyang umagad nga si Sarai. Ang asawa ni Abram ug mibiya sila sa syudad sa Ur sa Kaldea ug mipadulong sa yuta sa Kanaan. Nahiyabot sila kutob sa Haran ug mipuyo sila didto. So na sa Haran nga lugar ay pastilan pagkalibog. Ug namatay si Tera sa panuigon nga 205. Okay, so nibalik atong connection. Okay, atong balik ko nasa nang dapat. Yeah, katong sugilanon ni Noah, no? Dunay mga tao nga mingtuo atong nga literal gito na hitabo. Apan doon na sa mga tao nga wala mingtuo nga literal gito siya na hitabo. No, nga figurative lang ang maong sugilanon. Nga aron lang nga naatay mapopo nga mga pagtulunan. Gani ang simbahang Katoliko Romano nagtudlo dire sa Catholic Catechism 1094 sa minadre. Thus the flood and Noah's Ark prefigured salvation by baptism. Tungkol kay pertimbangan ng tubig at ano niya gilumsa ng mga tao, nag-prefigure kuno to salvation, kaluwasan pinaagi sa baptismo. Ay bubuwag tubig. Mo ko to ang istorya ni Noah. Kaso, kung figurative lamang ang maong sugilanon, nganong duna may tinamban nga pagsubay sa mga kaliwat ni Sem, anak ni Noah, hantod nga naabot ni Abraham. Figurative ra po di ay si Abraham. Humanggi ka ni Abraham, maabot ni David. Figurative ra po si David. Kunya humanggi ka ni David, maabot og subay hangtod ngadto na kang Jesus. Figurative ra po di ay si Jesus. Bisan unsaon na to og baliko ang mga sugilanon din no. Si Adan ug si Eva, ang lunok, si Noah, karon ang turi sa Babel. Kung honest lang yun ba? Kung matinod-anon lang yun no? Dili man gyud mamahimo nga dawaton lang ni nato kaning mga sugilanona nga tinuod. Unya na kung i-suspend, kung i-pause no, nato ang atong logic,
ang atong reason, anha pa ta pwede nga makadawat nining mga istoryaha nga tinuod. O di ba kaha, nga gi-indoctrinate kita. Sukad pas bata pa, parehas na ako. Sukad pas bata pa. Mauni nga mga pagtuo, ang gisilsil, no? Gisilsil sa itong alimpatakad. Sukad pas bata pa ta. Wala pa tayo kalibutan. Ako, gibunyagan ko, pila, 6 months, 8 months. Kasi kalibutan ako. Sulay gani, basaha ang mga sugilanon sa Vedas, no? Mga Hindu nga mga panulat nga kuno inspired sa Ginoo. Nga naman, ha? Kung Kristiyanos ka, nga naman, nga dili ka mutuo sa mga sugilanon sa Vedas. Nga inspired man kuno to sa Ginoo. Kung mubasa ka, kung diin gikan si Brahma, giun sa pagmugna ang universo, giun sa pag-maintain ni Vishnu ang kalibutan, ang universe, nganon dili man ka mutuo ni. Unya sa Biblia mutuo ka. Isip-isip mga higala. Isip-isip. So kini uban pa nga atong isgutan sa sunod nga mga episodes nini atong programa. Kung interesado mo sa pag-explore nini, ayaw kalimot og subscribe og share nini, no? Para ato ning tanan. So dinhi lang sa kukutob hantud sa sunod gayon, daghan kaayong salamat. So kung dunay mo tawag, dunay caller, karon ang panahon nga pwede mo tawag. Naputol ta kadyot, no? Anyway, di nila sa kukutob, wala may mutawag. Hinaot nga sa umaabot, doon natay maka-participate sa atong discussion din, you know? Ayaw mo kaulaw, ayaw mo kahadlok, di mo kumamak. Sige, daghan salamat. Hantod sa sunod ni galon. Higayon. May buntag ka na tanan.